Hellcat. Assalamualaikum jiran-jiran ko. Hari sa kita nagbalik. So ano sabi ni pindahon tamo Lord. Nami ako V6 air scoop. So inginangon ko ni guys bihon. Ini ni itom siya. Itom kilat yung color niya. So pindahon ko siya, ininginangon ko siya orange color. Pasalan yung motor ko bihon taka-design siya orange color. So ini niya air scoop ini pindahon ko siya, inangon ko siya orange color. So itong ta, dahil tagbus niya, inshallah maningkat ang tagbus niya. Kaunahan siya. Okay. So inangon ta bihon, matuman na kita mong lawag. Pang spray kanya color orange. Kalau ang dito ha DIY. DIY mo luhay-luhay ra. Okay? Let's go. Okay guys, meron kita nakalawag pang spray. Duwa yung kalawagan ta. Kalawagan ta ni sticker. Alright. Lumag kita duwa yung tampat. Song na. Guys, manglawag na kita double tape pang pikit ta kuan ito. Air scoop ito. Liwat-liwat na kita rin di mga malawag ta. Nah, yari rin diin mga double tape. So, aminin na pita guys, 3M size. Mapado-pado siya pagpigit, permanent na style niya. Okay. So mato kita guys pa ansipak DIY. Manglawag do kaing pang spray orange pasalwaron din di. Right, song na. Biya bunok-bunokin nyo yan guys. So ang sabihat to ito yung panauta. Right. So eri na ako rin di ansipak mauli ni. Mato ako pa second floor. Ito yung mga NDIY. Kalau makalawag kita rin ito spray color orange. Nah, muna ini nilalawag-lawag ta sumping bianing. Sumping bianing supaan nyo mga sumping bianing yan. Supaan nyo na sumping bianing yan. Supaan nyo. Okay guys, so nalawag ta na yung kakunahan ta para pag-spray, iwan sticker. So ayun na pagtodla ta, song na mo na kita. Sige kung tagbalik. Alright, let's go. So guys, start na kita. Pintantin ko na ini. Okay, let's go. Alright, tapos na yung first coat niya. So takalang tatumay-tahayan, patapita magbalik. Three hours later. Okay guys, assalamualaikum. So ni yang finish product. Okay, so kita dah cat semua. Sebelum ni hitam, so sekarang ni tengok cantik gila. Aku memang happy gila. Sorry, tausok hati. So napinta na yung kuhan ini, yung air scoop V6 ini. So grabe lingkat guys, pagpinta ngam-ngam siya kilat. Idolan guys. So bitawan ko na siya double tape. Kita na lang gana-gana. Okay, so tambahan tayo ng mga sticker ini.
Insya Allah man yung katong gawa niya. Okay? So, let's go. Ano magtudla ta? Many months later. Hellcat. Hellcat.